ang sulat ni Judas. Gikan ni Judas nga ulipo ni Hesus Kristo ug igsuon ni Santiago. Alang sa mga tinawag sa Dios ug nagkinabuhi diha sa gugma sa Dios nga amahan ug gipanalipdan ni Hesus Kristo. Mainyo unta sa hingpit ang kaluoy, kalinaw ug gugma. Mga mini nga magtutudlo. Minahal nga mga higala, gipaningkamutan ko ang pagsulat kaninyo mahitungod sa kaluwasan nga managsama natong naangkon. Apan, gibati ko nga kinahanglang magsulat ako dayon aron sa pag-awhag kaninyo sa pagpadayon, paglaban, sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Kay may pipila kadautang mga tao nga mihilom pagtipon kanato. Dugay nang nahisulat ang sulat nga alang kanila. Gituis nila ang mensahe mahitungod sa grasya sa atong Dios aron may ikapasangil sila sa dautan nilang mga buhat. Sa ingon ni Ana, gisalikway nila sa Hesus Kristo ang bugtong natong agalon ug Ginoo. Bisan nahibaluan na ninyo kining tanan, pahinumduman ko kamo nga ang Ginoo nga nagluwas sa katawhan sa Israel gikan sa yuta sa Ehipto sa kaulahian milaglag ni adtong wala mutuo. Hinumdumi nga ang mga anghel nga milapas sa awtoridad nga gitugot kanila og mibiya hinuon sa ilang puloy-anan gibilanggo sa Dios dito sa kahiladman nga mangiob og gigapos silag mga kadina nga dili gayud mabugto tagana sa dakong adlaw nga silutan sila. Hinumdumi usab nga ang Sodoma ug ang Gomora ug ang kasikbit nga kalungsuran nga nagpatuyang sa pagkamahilawason ug sa kangilaran. Gisilutan sa kalayo nga walay pagkapalong, silbing pasidaan alang sa tanan. Sa samang paagi usab, kining mga tawhana may mga pananawon nga nag-aghat kanila sa pagpakasala batok sa ilang lawas o gibiay-biaya nila ang awtoridad sa Dios o gipasipad-a nila ang mga langitnong binuhat. Si Miguel, ang pangulong anghel, wala gani maghimo sa ingon sa iyang pagpakig-away sa yawa. Sa dihang naglalis sila mahitungod sa lawas ni Moises, si Miguel wala magpasipalag hukom sa yawa, apan igo lang miingon, silutan kaunta sa Ginoo. Apan kining mga tawhana nagbiay-biay sa mga butang nga wala nila hisabti. Ang nasayra nila pinaagi sa kinaiyahan ilang gibuhat sama sa gibuhat sa ihalas nga mga mananap. Mao kini ang naglaglag kanila pagkaalaot gayud nila. Gisunod nila ang gibuhat ni Cain. Gibuhat nila ang sayop tungod lamang sa salapi sama sa gibuhat ni Balaam. Nangalaglag sila tungod sa ilang pagsupil sama sa gibuhat ni Kora. Sama sila sa mga hugawng mansa sa inyong mga pagsalo-salo tungod sa ilang makauulaw nga paghudyaka. Ang giatiman nila maura gayod ang ilang kaugalingon. Sama sila sa mga panganod nga gipadpad sa hangin ug wala magdalag ulan.
sama sila sa mga kahoy nga dili mamunga bisag tingbunga ug sa mga kahoy gipangibot ug patay na. Sama sila sa mga dagkong balod sa dagat, kansang makauulang mga buhat na kita ingon sa bula. Sama sila sa nangahulog nga mga bituon, gitagan-an sa Dios ug dapit dito sa kahiladman nga mangiog. Si Enoch, ang ikapitong kaliwat ni Adan, dugay nang miingon mahitungod kanila, muanhi ang Ginoo uban sa linibon niyang mga balaan aron paghukom ug pagsilot sa tanang makasasala tungod sa dautan nilang binuhatan ug sa tanan nilang pagbugal-bugal sa Dios. Sila ang mga bagulbulan ug tigpasangil sa uban. Gituman nila ang dautan nilang tinguha. Mga hambugero sila ug tigulo-ulo sa uban aron mulampos ang ilang tuyo. Mga pasidaan ug pahimangno. Apan mga hinigugma, hinumdumi ang giingon kaniadto sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo. Gisultihan nila kamo nga sa ulahing mga adlaw mutungha ang mga tao nga magbugal-bugal kaninyo. Mga tao nga nagsunod sa ilang mga dautang tinguha. Sila mao'y hinungdan sa pagkabahin-bahin. Gigamhan sila sa tawhanong mga tinguha ug wala kanila ang espiritu. Apan kamo, mga hinigugma, padayon kamo pagligon diha sa inyong labing balaang pagtuo. Pagampo kamo diha sa balaang espiritu. Pagkinabuhi kamo kanunay diha sa gugma sa Dios, samtang naghulat kamo sa atong Ginoong Hesukristo nga sa iyang kaluoy maghatag kaninyo sa kinabuhing walay katapusan. Tabangi kadtong nagduha-duha, luwasa ang uban pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Kaluoy usab ang uban apan pagbantay. Likayi bisan ang ilang bisti nga nabulingan sa dautang kailibkon. Pagdaig. Ngadto kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon ngadto sa iyang mahimayaong atubangan. Ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo ang kahalangdon, gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangturan. Amen.